Kamusta mga bata? Andam na ba kamo sa atong leksyon karong adlawa? Apan una pa, atong sulayan pagbuhat ang mga musunod. Una, kulori ang mga butang nga makaon. Talong, martilyo, candy, itlog, ug sapatos. Hain kanila ang mga butang nga makaon. Kulori kini mga bata. Ikaduha, i-drawing ang imong pambalay nga silina o kulori kini. Sa sulod sa kahon mga bata, diha ninyo i-drawing ang inyong pambalay nga silina. O pagkahuman, kuluran ninyo kini. Ang ikatulo, mao ang isulat ang imong mga paborito. Isang imong mga paborito. Number 1, paboritong dula. Dula nga gustong-gusto gyud nimong dulaon sa kanunay. Isulat diha sa badlis. Number 2, paboritong buluhaton. Buluhaton nga ganahan kaayo nimong buhaton perminte. Unsa kini? Isulat diha sa badlis. Number 3, paboritong libro. Ang libro nga ganahan kaayo nimong basahon, perminte gyud nimong basahon. Isulat kini sa badlis. Pwede ba nimong isulti mga bata sa imong kauban diha sa pag-answer o module nganong mao kini ang imong paborito? Nganong manahimo nimong paborito kini? Paboritong dula, paboritong buluhaton, ug ang imong paboritong libro. Nganong naimo kini himong paborito? Siguradong excited na kita mga bata sa pagkaton sa atong leksyon karon. Apan una pa, balikan usa nato ang atong mga niaging mga pagtulunan. Ihatag ang mga impormasyong gipangutana. Isulat ang tubag sa mga linya nga anaa sa ubos sa matag numero. Unang pangutana. Unsa ang imong ngalan? Matag bata adunay ngalan nga gihatag kanato sa atong mga ginikanan. Unsa kini? Isulat sa linya nga naa sa ubos. Ako, ang akong ngalan si Teacher Iris. Ang akong ngalan nagsugod sa letrang A. Ikaw, sa unsa nga letra nagsugod ang imong ngalan? Isulat kini sa badlis nga naa sa ubos sa pangutana. Unsa ang imong ngalan? Sulat na mga bata. Ikaduha, unsay tawag sa imong mga kadula nimo? Aduna kay mga kadula, mga amigo o mga amiga? Unsa ang ilang tawag kanimo? Isulat nasa badlis nga anaa sa ubos. Ikatulo, unsay tawag sa imong mga igsuon kanimo? Imong mga igsuon sama ni ate o ni kuya, adunay tawag kanimo? Unsa ang ilang ngalan nga ginatawag kanimo? Isulat kini sa ubos. Ug ang ikaapat, unsay tawag sa imong mama o papa kanimo? Ang ikalima, ipasigarbo ba nimo ang imong ngalan? Oo or dili?
kung imong gipasigarbo ang imong ngalan, giunsa man nimo kini pagpakita sa mga tao nga imong gipasigarbo ang imong ngalan? Gipasigarbo ba nimo ang imong ngalan? Oo or dili? Isulat kini sa ubos. Lasing! Awitan ta ang kanta nga Bahay Kubo. Hiraya! O mga bata, sabay-sabay tayo. Awitin natin ang Bahay Kubo. Kabas at talong, si Arilias at Mane, si Tao, Bataw, Patani, Kundol, Patola, Upot, Kalabasa, at sa Cameron pa, Labanos, Mustasa, si Uyas, Kamatis, Bawang at Luya, sa paligid subscribe for more videos. Salamat! Wow! Lami ang mga gulay o prutas. Nakaila ba kamo ani mga bata? Sa kantang Bahay Kubo, sari-saring gulay o prutas ang naiskutan. Kinitanan, masustansyang pagkaon na gikinanglan sa atong lawas. Aduna ka ba'y mga paboritong kulay o prutas na naisgutan sa atong awit mga bata? Importante ang pagkaon o mga masustansyang pagkaon kay mao kini ang naghatag o kalig-on sa atong lawas. Ng kaugalingong panginhanglan. Number 1, masustansyang pagkaon. Sama sa mga nahiskutan sa atong kantang Bahay Kubo. Ang atong hulagway nagpakita og usa ka bata nga nagkaon og mga masustansyang pagkaon. Aduna isay mga bata ang nag-inom og tubig. Sakto ba kaha ang ilang gibuhat mga bata? Timan-an nato mga bata ang pagkaon og sakto uban ang pag-inom og 8 ka basong tubig sa usa ka adlaw makahatag og kusog og kahinsog nga panglawas. Unsay nahitabo aning usa ka bata? Sakto ba ang iyang gibuhat? Ang dili masustansyang pagkaon makahatag og kamaluyahon og sakit sa atong lawas.
mahinungdanon kaayo ang pagkaon sa kinabuhi sa tao, labi na sa batang sa manin. Mga sigurado na itong mga bata masakto o masustansya, mapagkaon ang atong mga ginakaon. Kikinahanglan kini aron mabuhat nato ang mga butang ang limon kada adlaw. Kung wala tay kusog, dili ta makahimo. Kung wala tay kaon, wala tay kusog ug dili nato mahimo ang mga buluhaton sa matag adlaw. Unta mga bata, mga nagunang kaugalingong panginahanglan number 1, masustansyang pagkaon. Ug ang ikaduha mao ang sinina. Nakita ba ninyo ang mga hulagway mga bata? Ang sinina usa pud ka importanteng panginahanglan nato. Tabon kini sa atong lawas batok sa bugnaw ug init nga panahon. Gipahaom ang mga sinina base sa klase sa panahon na atong mga nasinati sa matag-adlaw. Mao kini ang matang sa mga sinina nga angay gamiton kung init ang panahon. Aduna ba kamoy sama ni ani ka mga nindot ng mga sinina mga bata? Usab ang matang sa mga sinina nga angay gamiton kung bugnaw ang panahon. So nakita ninyo, dunay mga jacket, adunay mga sweater, adunay mga tag-as na mga pants, adunay mga butas, mga medyas, ug tabon sa ulo. Aron maprotektahan ang atong lawas sa bugnaw nga panahon. Ang musunod, ang mga matang sa sinina nga suoton kung tag-ulan. So kung tag-ulan mga bata, mabasa kita, kinahanglan na to o protection sa atong lawas at hindi kita mabasa. Sama sa raincoat, payong, butas o uban pa. Balikunta mga bata, ang mga nagunang kaugalingong panginahanglan sa mga batang samanimo, mao ang number 1, masustansyang pagkaon. Number 2, sinina na mahimong tabon sa atong lawas sa bugnaw ug init na panahon. Ug ang ikatulo, mao ang puloy anan. Nakita ba nimo ang hulagway mga bata? Isa kini kahulagway sa usa ka malipayon nga pamilya. Malipayong pamilyang Pilipino. Ngano kaha nga malipayon ang ilang pamilya? Tungod kay nagkahigugmaay, nagsinagtanay, nagtinabangay ang matag Miyembro sa panimalay. Sama sa imong pamilya o sa akong pamilya. Ang matag-pamilyang Pilipino sama sa imong pamilya, kikinahanglan nga makabaton o puloy-anan. Puloy-anan, kung diin ang matag-miyembro sa pamilya, mamahimong magpahulay o makahimo o buluhaton nga makatabang aron mapalig-on ang relasyon sa matag-miyembro niini. Kada usa ka bata, adunay gikahiligan o gusto nga himuon. Aduna ka ba'y gusto nga himuon? Ang mga musunod na hulagway nagpakita sa nagkalain-laing hilig, abilidad o katakos sa matag bata. Kasama nimo, sama usab sa uban. Halimbawa,
Takot ako sa pagsayaw. Hilig ba nimo ang pagsayaw? Maminaw o kanta. Ug ang magbasa. Sa mga batang sama nimo na mahilig magbasa. Ang pagtugtog o gitara o sa kaabilidad o hiyas na gihatag sa Ginoo nga sama nimo. Dili tanang bata adunay katakos sa pagtugtog o gitara. Isunod, ang magdula. Hilig ba nimo ang magdula? Unsa nga dula ang hilig nimo nga dulaon? Ang pagtuman sa ginikanan o sa kakinaiya sa buutan nga anak o disiplinadong tao sa komunidad. Adun naman tay mga hilig o gustong mga buhaton, apan dili na to kalimtan na atong tumanon ang atong mga ginikanan. Usbon ta mga bata, unsa kay itong mga nag-unang kaugalingong panginahanglan sa mga bata nga sama nimo? Number 1, masustansyang pagkaon. Number 2, sinina. Number 3, puloy-anan. Ug ang ika-upat, pag-eskwela. Base sa leksyon nga ato nakatunan karon, pila tanan ang mga nag-unang pagkaugalingong panginahanglan sa kabatang sama nimo. Masustansyang pagkaon, sinina, puloy-anan, pag-eskwela. Pila man tinitan na natong nakatunan karon. Upat. Pag-eskwela. Ang pagpanikamot sa pag-eskwela makatabang aron asenso ang atong dakbayan. Usbunta mga bata, pila ganito tanan ang mga nag-unang panginahanglan sa usa ka batang sama nimo? Upat. Very good mga bata. Sudaghan kita nakatunan karong adlaw mga bata. Sulayan ta sa pagtubag ang mga musunod. Base sa atong nakatunan karong adlaw mga bata, ang ikaduhang kaugalingong panginahanglan sa mga batang sama nimo mao ang sinina. Isumpay ang itong nalingin nga naa tapad sa mga sinina ngadto sa panahon ug lugar nga angay kining suoton. Kung kini ba pangtulog, pang-eskwela ug pang-suloy. Sigurado ko nga makatubag ka mo sa sakto mga bata tungod kay naminaw ka mo sa atong leksyon. Sunod na to nga buhaton mga bata mao ang kulori ang nagkalain-lain nga gikinahanglan sa mga bata nga sama nimo. Unsa ang mga gikinahanglan sa mga batang sama nimo? Toothbrush o toothpaste, notebook o lapis, sabon, sapatos, panimalay, cellphone, o mga tambal o bitamina. Kuluran nato asa diari ang gikinahanglan sa mga bata na sama nimo. So, hawad kaayon mo magkulor mga bata, no? Kabalo ko nga, malipayo ninyong ginabuhat ang pagkulor. Ang sunod na tumuhaton mga bata, mao ang lingini o kulori ang mga masustansyang pagkaon. Mga masustansyang pagkaon na gikinahanglan sa atong lawas. Aron na atay, kusog o kalingon. Kalamasa, cake, saging, candy,
thoughts. Dili tanan nga mga pagkaon nga naa sa putik nga kahon, mga masustansyang pagkaon, adunay makadaot diha sa atong panglawas. Asa diari ang mga masustansyang pagkaon, lingini o kolore. Sa isip, atong timan-an ang atong leksyon mga bata. Kumpletoha ang mga blangko nga linya. Pilia ang inyong tubag sulod sa kahon. Sa sulod sa kahon, adunay pulo nga pagkaon, lawas, masustansya, sinina, pag-eskwela. Sugdanta mga bata. Kinahanglan nga ug sakto ang atong ang mga masustansyang pagkaon makatabang aron mahimong husgan dako ug lagsik ang atong ang sinina usa ka importanteng pananginahanglan nato. Tanang tao, bata man o tigulang nanginahanglan og mao kini ang nagprotekta sa atong lawas sa bugnaw o init nga panahon. Ang og tarong makatabang sa paglambo sa atong nasod. Sigurado ko nga natubag ninyo og sakto ang mga buluhato nato mga bata. Isagawa. Aduna pud kitay buhaton mga bata. Excited ba mo sa atong buluhato na pud karon? Isulat ang mga butang nga gihulagway sa matag numero. Pilia sulod sa kahon ang saktong pulong. Sa sulod nga kahon, adunay pulong nga tambal, puloy-anan, sabon, pagkaon, sinina. Andam na ba kamo mga bata? Siguradong andam na kamo. Number 1. Diri nagpuyo ang tibuok pamilya. Unsa kini? Unsay tawag sa gipuyoan sa tibuok pamilya? Sulat ang imong tubag diha sa sulod sa kahon. Number 2. Butang nga gigamit aron pagprotekta sa init ug bugnaw sa atong lawas. Unsa kini? Nagigamit nato aron maprotektahan ang atong lawas batok sa init o bugnaw nga panahon. Pilia ang imong tubag sa sulod sa kahon ug isulat kini sa ubos. Number 3. Kinahanglan kining imnon aron maayo sa sakit ug lagsik ang lawas. Unsa kini? Sa kini nga atong ginainom kung kita mas sakit o maluya. Kinahanglan nato ning imnon aron mabalik ang kalagsik o maayo ang atong lawas sa mga palatian. Unsa kini? Number 4. Butang kini nga gigamit pagligo aron malimpyo o gumot ang atong lawas. Unsa kini? Ug ang ikalima, kikinahanglan kini aron mulagsik ang lawas. Unsa kini? Nga kung wala kini sa atoa, luya ang atong mga panglawas. Unsa kini? Kikinahanglan aron mulagsik ang atong lawas. Tayahin.
Diri na ito masukod mga bata ang imong nahibaluan o nasabtan sa atong leksyon karon. I-drawing ang panginahanglan sa bata sumala sa sitwasyon. Gigutom si Mila. Ang batang babae nga si Mila gigutom. Unsa ang iyang gikinahanglan? I-drawing iha sa sulod sa kahon. Ikaduha, giuhaw si Rita. Si Rita giuhaw unsa iyang gikinahanglan? I-drawing sa sulod sa kahon. Ug ang ikatulo, gitugnaw si Roy. Kay gitugnaw man si Roy, unsa ang iyang gikinahanglan? I-drawing nato sa sulod sa kahon ang gikinahanglan ni Roy. Salamat sa pagpaminaw sa atong leksyon mga bata. Nag-enjoy ba mo sa atong klase? Ug sigurado ako nga daghan kaayo mo og nakat-unan sa atong leksyon karon. Karon aduna kitay dugang buluhaton or assignment. Simple lang ang atong buhaton mga bata. I-drawing ang mga paborito nimo sulod sa kahon. Sayod ko nga daghan ka ikak paborito sama sa paboritong pagkaon. Atong i-drawing diha sa sulod sa kahon ang paboritong pagkaon nga ganahan kaayo nimong kaunon. Ang ikaduha, mao ang paboritong sinina. Ang imong paboritong sinina nga gusto jud nimo siyang suoton permanente. I-drawing diha sa sulod sa kahon. Ang sunod na tumbuhaton mao ang kantaha ang atong nasudnong awit nga lupang hinirang atubangan sa imong pamilya. Tubangan ni nanay, ni tatay, ni ate, ni kuya, ni lolo, ni lola, or ni auntie o ni angkol. So, atong kantahon kini.